Walking through the fire, didn't know where to go. Life said slow down, but my heart said grow. From the silence, from the pain, got lost in the game. I found purpose in the pressure, found power in the fall. Now I'm rising with the message, there's more waiting for us all. This isn't. Maayong gabi kaninyo mga higala mga kabisdak. Before ta magsugod, palihog ko og share og comment kung asa man kakaron mga kabisdak. Kung asa ka gikan nga Bisaya og asa ka karon, share in the comment below ug i-share pud sa imong mga amiga aron og follow pod aron ma-update ka sa akong adlaw-adlaw nga live show. Alright, so ang kaning atohang naamang ko'y nightly conversation, so naagyod kay matun-an kay naa ko'y daghang i-share. Ug kung ikaw isa ka Bisaya nga nilangyaw, especially sa mga naa sa na laing lugar, ay sama ka nako nga nilangyaw aron manimpalad comment kung asa ka karon nga lugar o asa ka gikan nga Bisaya, no, sa Visayas ba or sa Mindanao ba. Ako si Ate Binky Bisaya gikan sa Misamis Oriental. Diri na nagpuyo karon sa Canada. So welcome in Bisaya in Canada Night Talk Show. Dinhi atong istoryahan atong mga tinuod nga mga kaagi sa kinabuhi, mga hagit, mga leksyon ug mga oportunidad nga makatabang ngadto aron maglambo pata atong mga kinabuhi mga igsoon. So kuhaan yung kape diha kay mag-istorya ta karong gabi o na. So akong pangutanan ninyo karon. Ang usa nakoy i-share ninyo. Ang usa ka pangutana nga nakapausab sa akong kinabuhi. Nganumang nakapangutana man ko kay niadtong 2018 nasakit ko o lisod kanag yung total nga disability, no. So dugay kay ko wala ka balik sa trabaho. 2 years yun nga wala ko nagbalik sa trabaho. Pagbalik na ako, I tried to. Tapos, di nag-give up na sa ako. Pwede ko magtrabaho, but I have a choice. I have to, na ako'y kwarta, daghan, pero akong lawas, kung saan man ako, nga di man makaagwanta. No? So nagkantong mga panahon na nagbalanse-balanse, good ko. So, nagpadayon ko, o therapy, o mga limagid katuig, no? So, by the time, siyempre, naa natay mga kabalaka kay kining naa natay edad kung unsa man itong himuon kung mag-retire ta kung wala tay tinikon no labi na kanang naa ta sila yung nasod na gikan naa ta diri na nanimpalad unya wala kay natigom, no. So akong ang pangutana sa akong kaugalingon sa dihang nibalik ko diri nga naarang-arang ako, what if there is another way? So kinahanglan gyud ta magpangutana sa atong kaugalingon of if there is another way. Kay mga igsuon na agyoy laing paagi. Mao na siya ang hinungdan nga naa karon sa social media. So kinahanglan nga kabaluta nga mo makanitang mutuon o willingness to learn o kanitang coachable ka kay ang nakanindot man gud kung mag-coachable ka, you will learn a lot and you will grow more. Labi na kung tigul mananatay edad, no? I want you tigulang kay kanang dili siya nice na paminawon pero kung naa na kay edad kay ang atong lawas normal gid na siya pero ang atong mind dili man na siya magkaedad kung imo na siya magtuon ka permi no sa mga bag-o nga kuan willing ka mutuon dili ka dali mo magkaedad ang imong nawong imong lawas dili kaayo kay kuan man ka kanang positive man ang imong panglantaw. So mao na nga kinahanglan ta nga naa gid tay curiosity, no, nga kung unsay mga oportunidad nga naa sa social media atong tan-awon
atong susihon. So that's what I did. Uh, I was open to the opportunities and I heard, normal magid no ka ng mga tanak ka nga, unsa man ka na yung gihimo no? Scam kaya na no? O- Wala gyud ka nag-inusara. Yung nga nagyapon ko. Kay siyempre kita, protected kay ta sa tong kaugalingon. So munang dili kay kadaghanan sa ato nga dili mo lambo kay gakahadlok man ta. Ug kabalo ka, ing ana gyapon ko. Kanang bitang mahadlokon kay ko nya mahadlokon ko nga masayop, mahadlokon ko nga nga hukman ka ana bitaw. Pero guys, kinsa may mabayad sa inyong mga bills diha o naamo sa gawas, di ba? I think makarelate mo ana. Mao bitaw nang magtrabaho tag duha og tulo ka trabaho kay maningkamot dito kay daghan kay ta ang bills ganaknak sa imong suportahan walay libre tanan bayaran so asa man ka so kinahanglan jud ka nga mangita og another option no so dili kinahanglan nga mohawa ka sa imong trabaho you just have another option and work for it and this is what I do like I karon magtrabaho ko dili ko katrabaho og kanang tinag-as dinug dugay ba niya kanang kuan kaayo kanang physical na kanang physical kaayo nga trabaho kay dili naman kagwanta akong lawas pero nailain paagi mga igsuon labi na sa ako na ako'y brain fog no nang dili na kay ko sharp as in kung daghan magugag maagian no kanang no naghan na kaayo laagian mo sa imong kinabuhi labi na kanang imong mga challenges sa imong health nang dili gini mo malikayan nga mo decline ang imong mga kanang imong pang memory ana so I think daghan kay makarelate ana no labi nang na edad so kung makarelate ka comment lang down below ay naay paagi kay ako no bisan ingani ko na ako'y mga challenges pero I still can do it then if I can do it so can you it's only kung willing ka nga mo learn. Kaya kung willing ka mo learn, you will really, like, para sa ako, no? I am having fun. Like, I find my purpose. And then, authentically, I can share who I am. Like, I can inspire other people. Maka-inspire ko sa mga, labi na, I especially make this program for the Bisaya people. Kaya kang lami man magid kay mo istorya. Kinsay kalalit mga Bisaya, comment diha nga kanabitang nindot kayo makikistorya ka makita kay Bisaya sus kalipay kaayo kay kanabitang imong mother tongue imong yaw-yaw nindot kayo di ba so kanang mag in English na nga kalabid-labid pa tao niya labi na kung magtagalog pug ko agoy pud mag pagkakaghay agi ka ana ako matagalog kahit akong tagalog bay so mauna siya nga hey shout out day welcome sa akong Bisaya Night Talk Show. Make a comment below where are you watching from. I saw you here. Just make a comment below so I will know who you are and where are you watching from. Salamat kaayo kabisda. I'm sure Bisaya ka so make sure na imong isulti asa ka kung magtan-aw. Okay? So, mao to nga ingana gid na siya kinahanglan willing bitaw ta mutuon. Kay bisang naa nata edad kung ako na anak ko edad na early retire ko I put I label myself nga early retire kay kanang na naman ko sa sinta naman ko kapin unya anang dili lang ko ka dinhi gyud no bisan mga sitintan na daghang kay magtrabaho gyapon nga retire na unta sila pero dili maka-afford nga magpuyo sa balay nga naman kay kulang baya so kung ka-relate ka ana nga Bisaya no comment below kay naay laing paagi basin di ay nga kining imong nadunggan karon maoy makapausab sa imong ugma. It is a matter of willingness to learn and open to opportunity. Kay kung naa ka karon sa laing nasod, kani magud nga opportunity global ni siya. So, you can still work. Bisan magtrabaho ka, you can work this and then sa time nga mo grow na siya, then this a time for you to decide, right? Daghang kaayo. But anyway, if you are curious and want to learn more and want to have more like freedom, flexibility, time of, comment below. Okay. Akong issue, what helped me. Okay? And you decide. There's no pressure, but comment below where are you watching from. Ug ayaw kalimot og sunod sa akong night talk show. Bisaya in Canada night talk show. Alright, so ayaw kalimot
Og mapuhon sa gabi, here I am again to share you more stories. And thank you so much for watching. Na ako'y last nga pangutana ninyo, no? I-comment below kung unsay pangutana sa imong kagulingon nga nakapausab sa imong kinabuhi. And we will share it here, okay? Thank you for watching, and I'll see you again tomorrow. Bye for now. I will play a song for you. I came from islands full of dreams, crossed the ocean chasing peace, worked with hands that never stopped, till my body said you've done enough. The bills kept knocking at my door, no savings left to fight the storm. But even when the night fell long, my faith kept whispering, hold on. I thought my story ended there, but grace rewrote the page again. Broken roads can still lead home, even when the world says you're too late. I'm still rising, even when I fall, God's not done with me.